Mga kagugma, ato na po ning tubagon tong pastor nga atong giingon gahapon nga karon nato tiwason. Atong paminawon ang iyang atake nga moy atong tubagon karon. Tubagon ako ang pangutana sa usa ka member sa Catholic Church. Ngano kuno sa kadaghan sa simbahan, Katoliko pamanjud kuno maoy among atakihon or initan. Mga igsoon, wala namo initi ang simbahang Katoliko. Kundili gitudluan namo ang katawhan sa husto nga pagtulunan sa Ginoo. Ngano man, nganong diha mangyod kanunay ang among atake tungod kay naa diha ang dakong pagtudlo sa kabakakan. Wala ko magpamutbot mga igsoon. Naa diha ang dakong bakak nga pagtudlo. Nga bakak nila mingon sila nga ang mga pastor wala sa Biblia. Pero kung basahon nimo ang Epeso 4 versikulo 11, ang gipadala sa Dios mga pastor, ebanghilista uban pa sa tanang magtutudlo. Karon mingon sila pare kuno na pero walay pare nga Mga kagugma tulusan ning tiwason og tubag ning iyang mga pagsupak no nga niatake gyud siya sa simbahang Katoliko matud pa niya mao kuno gyud ilang atakihon kay nagtudlo kuno dakong kabakakan. Grabe mo dag sultig bakak gyud kuno. So mo lang natong giingon mga kagugma nga kumiyo kag bakak naagi kay gi-compare nga tinuod. So, ang ihang pagsabot mo tinuod para niya. So, mao ni ang atong tubag ini mga kagugma. Kanang yang giingon nga nagsulti kuno ta nga walay pastor sa Biblia. Bakak na siya may bakakon. Mamo kay balo nga kamoy sige pangatake. Kanang Epeso 4:11 sige nyo gamiton nga mingon mo walay pare. Kamo may bakakon oy. Kanang giingon nimo diha nga walay pare sa Epeso 4:11. Sipyat ka. Ngano man, kayang namulong anak, pare. Oh, kisa may namulong anak, si San Pablo Apostol. Pare siya. Naana sa Roma 15:16. Unya, ang tanang mga apostolis nga moy gisgutan diha, nga ang gasa nga gihatag pagka-apostolis, pagka-manalagna, pagka-propita, pastor, og magtutudlo puros man sila mga pare ang nadiha. Mayong timanan nga ang tanang apostolis pare na sa pinadayag uno size nga gihimo mo silang gingharian sa mga pare. Unya igsuong pinangga pasabtunti ka nga kanang paingon diha nila nga Katoliko nga walay pastor diha but pasabot walay pastor diha sa laing relihiyon. Kana nga gasa nagpunting na sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo para kining simbahan equip gid siya sa mga pagtulunan kay mao ni siya ang gisugo sa pagpawali sa tanan nga mga nasod. Naatanan ang gasa diha. Mingon kag pagka apostolis gid ang naa. Ang mga apostolis gina mao pa biyan ay pagsugod sa simbahan nga gituod sa itong Ginoo kay iyang ipawalis ta ng mga nason. Unsa may ikaduha? Pagka manalagna, naagya po na sa simbahan nga iyang gitukod. Mabasa na nimo sa Biblia. Naaman na sa buhat 11, 27, 28. Napo na da sa buhat 21, sitting ato sa 11. Naagi na sa simbahan nga iyang gitukod. Wala na sa lain nga sikta niya anang panahon na walay laing relihiyon nga dibuto sa kalibutan. Nagpunting na tanan sa simbahan nga gitkod sa itong Ginoong Hesukristo. So may sunod nga nga kuan, gasa. Ha? Pagka kining ebanghilista, pagka evangelist, naagya mo na sa simbahan nga iyang gitukod. Kisa man mga evangelist nga makita gini mo pirmi nga Biblia. Kana ding nagsulat na isa Mateo, Lucas, Juan, o kanang Marcos, kanang gasulat anang four gospels, mga evangelist mga nanganataw na tanan sa simbahang Katoliko. Unsa may sunod nga gasa? Pagka-pastor, pagakpak ilang kasing-kasing kay pastor, kami. Agas, wala pa ilang reliyon anong panahon na sa kalibutan. Ang mga pastor nga gisgutan diha, ang mga obispo, pastor na. Unsa may trabaho sa pastor? Na sa Jeremias 3:15 nga hatagan ta mo
pastor nga tigpakaon. Oh, tigpakaon siyang katawhan. Si San Pedro apostol tigpakaon sa katawhan. Apostolis siya, pare, pastor pa yun. Amo na mabasa. Naaman na sa San Juan 21:15 nga to sa City. Si Ginoo Kristo ningon, Pedro, pakanang nga kung mga karnero. Oh, usam ng karnero, Salmo 79:13. Katawhan sa Dios. So ang tigpakaon na pastor, niya si Kristo mismo nga pare, pangulong pare, Hebrehanon 3:1, pastor pod. Naaman na sa Juan 10:11, ako ang maayong magbalantay sa karnero. Pastor, pare, take note ha. Si Kristo, pangulong pare, ningong gani kag pangulong pare, nagyo gipanguluhan nga mga pare. So ang iyang 12 ka apostoles nga mo iyang gipanguluhan, mga pare to tanan. Oh. Kanang inyong pastor-pastor, dili pa gyud pare, piki na. Ya di pa gyud na mo ang gisgutan sa Episo 4:11. Kaya ang Episo 4:11 nagpunting na sa simbahan nga gitungod sa tong Ginoo. Ni anang panahon na wala pay laing relihiyon. Kaus man ni buto ang laing relihiyon. Ha? Nagsugod sa 15th century sa panahon ni Martin Luther ang inyong amahan sa protestante. Hantod ng buto dahil ng mga laing relihiyon. Pagkuman, pagbasa sa Episo 4:11, ningo din, kami hagas. Ha? Mga pare na, ang sunod nga gasa, magtutudlo. Kisa man magtutudlo, ang mga apostolis nga mga pare, mga magtutudlo sa na. Sila ang gingnan sa Ginoo nga panglakaw mo sa tanang mga nasod. Tudlo sila sa tanan nga gitudlo ko kaninyo. Oh. Isa-isa ko pagtudlo ang mga apostolis. Kana nga gasa naa na sa simbahan nga gituo sa tong Ginoo. Kaya ang simbahan nga gituo sa tong Ginoo iyang gi-equip sa tanan nga kahibaw aron ipakailap ang pagtulunan ngadto sa tanang mga nasod aron ang tanang tao sa tibuok kalibutan katululan sa kaluwasan.